to my YouTube channel, no? So daghang salamat ay sa ninyo tanan, no, kay na monetize na atong channel. Na natay ads, guys. Naton ta mga sige pa mo og tan-aw sa ako ang gipangluto, no? Og sa hilig po din magbike. Pwede niyo tan-awon to ako mga route sa bike diri sa Cebu. So sige, mag-start na ta. So magluto ko ng binignit. So syempre atay kuan kanang sago para colorful sago ay. Sunod kay kamote ya kani landang ni siya, no, guys, landang punya gata permirong gata ni siyang gamay kaduha ni siya puga bagi puga ya mas kupado sugar ang gamit. Pwede ra mo gamit diri o katong brown sugar pud punya kuan kaning 3 tablespoon o pilit nga galing ano akong isagol. Pwede po mo magamit atong kuan katong pilit nga kuan katong wala gigaling. Yeah, syempre saging. Pwede po mo muad diri og gabi. Pwede po mo muad og na jackfruit gani kana saya ning jackfruit eh. Sabi saya jackfruit siya. Nangka guys. So guys, pananggi on akong kuan. So ato lang una iyabo ning permirong gata, no? Oops. Ya, ato lang siya pabukalon. Few moments later. Guys, ibukalan no ato nang i-add ang ato ang mga kuan kanang mga gahi. So una ang patatas, sweet potato, kamote, ada to. So na tayo saging, ada to saging. Taro lang. Kaya kadit naman eh. Then atong i-mix. Mix na nato niya. Ato na siyang lutuon. Mga 8 to 10 minutes siguro. Tapos na siyang ako na yung kabiran, guys, no? Mga 8 to 10 minutes. So balik lang ta after 10 minutes ako sang kabiran. 3 weeks later. So guys, buka na, no? Ako nang i-add ang landang nga part. Para gihugasan na ni guys, ha. Ayun na to. I-add lang po na ako dring permirong nita sagita pasok permirong gata. Init man, guys. Ako yan ay pasok ko niya eh. Kanya i-add lang po na ako ang muscovado sugar sa adjust na nila to dring apart na naiuban ganan kay tamis. Pwede niyo daghanon og sagol. Sa ako kay 1 cup lang sa permiro. So ano, kayo lang na to mix. Yay, ni color na binignit. Marag maon na gid ni. Bukalan sa ina tagbalik kaysa. Medyo humok na ang punin na itong kuhan. I-add lang po na ko diri ang kuhan, guys. Sago. No, sago ya, nang sago. Colorful kayo. Klaro siya. Ha? So, adjust na nila to, no? Tara ay, oh guys. Colorful. Is it amazing? Isn't it? Check lang. Kaya tasan ay pabukalog balik guys, ha. Atong kuan. Pilit
Kaya akong gamit pilit dire kanang gigaling ra ba ni. So guys, nibuka lang guys no. Agay. Sticky na siya guys. Oh. Tips lang dito rin no, sa pagpa-bukal, medium heat lang ka ha. Para di mo dukot, pareha niya, wala siya ni dukot. Para inanay po pagkaluto niya. So diri nga part, pwede na nako isagol ang katong pilit no. Katong pilit nako nga kanibagi. Galing. Ako lang ning sagulan og tubig para dili magtibugol iniglunod nako. Ito na ni ikuan, iwad. Niad ang pilit. Ada tong pilit. Pwede mo gamit itong katong wala gigaling. Ya, pagpalit na ko gud kinahutdanon sila. Kaniman ang available. So, kanila ang ikuha. Guys, nilapot na pa dong atong binignit, no? Yay! Kala meron na, Luto ta na, kay mahal na adlaw naman. Sayo na kayo na yung pagluto, guys, no? Simple as 1, 2, 3. As ABC. Oh, kuha na siya, guys. Ni sticky na pagbutang na ito sa pilit. Atong tilawan ng kuano, atong i-check og humok na ba? Humok na kuan guys. Humok lang kanang ato ang sane. Sweet potato. Kanang sa Bisaya. Kamuat Tilawan ako ang gitam ison ha. What? Sakto ra kay guys, dili kay siya tamis food. Para nako sakto na siya, sakto na yung timpla. So guys, monero na itong minuno, binignit. Ita tayo upaw. Simple na kayo. Ngaunta ninyo guys. So, kuhaan. Sundan ninyo ang luto, dali ra kayo. Sige, daghang salamat sa pagtanaw. Please subscribe to my YouTube channel. Also, please click the bell notification below. Like pod aning binignit na itong giluto. Bye. God bless.